Maayong adlaw mga kaigsunan. Kami manghinaot nga anak mo sa nindot nga mga sitwasyon karon nga adlaw karon nga Miyerkules. Sa kasamtangan mga igsuon, dunay expected tang bagyong upong nga moabot karon nga Friday. So nga doon na siya international name nga buwaloy. So maugani na nga tungod kay mag-expecta og signal number 4 matud pa sa akong gi-share nga weather forecast. Karon pa lang ato nang pangandaman kini nga maong bagyo nga expected nga moabot karon nga Friday. So kung doon na po mo'y mga hayop, mga kabarangay, mga kaigsunan nga naa sa kilid sa sapa, kilid sa dagat, magbantay ta mga igsuon, no? Atong i-relocate ang atong mga out of reach nga mga kabarangay o mga relatives nga naa sa mga pigado nga lugar. Sa gihapon amo sab ki awhag ang tanan nga mga kaigsunan nga mag-share or magpadayon sa pag tan-aw sa mga balita online para makahibalo ta kung unsa ang direksyon kakusog ug unsa ang possible nga mahitabo kung moabot kining bagyo nga upong mga igsoon. So sa gihapon ingon nga kita kabahin sa Adventist Community Services nga atong ginabuhat kung moabot ang mga kalamidad ato sa pangandaman sa atong Adventist Community Service Fund after sa bagyo mga kaigsunan. Bisan wala pa man ta makahibalo kung unsa maging result, pero mas maayo nga makaandam na ang atong mga lokal nga iglesia sa pag fund sa gikan sa atong mga Adventist Community Services Church Fund mga igsoon. Kay for sure na kung moabot gayud ang bagyo naa talagay mga casualty. So be prepared mga igsoon, and I myself will prepare